Yung gabi ka na tong tanan, mga kapaglaom, welcome back sa ato ang programa Makalilisang. We are down on the 6th night. Paano yun? This is the end of the end. Pero ingon ang usa kadula dito sa mall, samtang nagdula-dula mi. Gingon pa dito nga, the war has ended, but the battle has just begun. Nahuman naman ni siya, pero sultian ta mo, naapag tay adlawng igpapahulay ugma sa divine worship. Watch out for a great crossover, mga kaigsunan. Moves na lang yun na to ani, pero pagdula ani, hangak pa i-move, langkat na padung sa ilong. Sa dili pa kita magpadayon, mga kapaglaom, magampot Amahan na mong balaan, panalangini ang among programa ni aning adlawng igpapahulay as we prepare for the coming Sabbath. Lord, thank you for being with us for the 5 nights. Hinautang matag-usa ka namo, nakaipo namig kusog. Dili masayang ang akong pagsangyaw sa mga malita. It will never return empty. Daghan ang nakapaminaw sa pulong sa Ginoo. Let them feel the power as they will prepare themselves sa pag-cross sa ilang mga kinabuhi. Kinitanam ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Happy Sabbath kanatong tanan, mga kaigsunan. I'm just happy. Bisan pag ikalas na tuning nga gabi karon, unya ugma na pagyud ang atong culmination na itong series nga. Are you ready to cross? Usa ka series, mga igsuon, nga mismo ang akong kaugalingon na panalanginan. Ug ako nagalaom nga ikaw nga nagapaminaw niini na panalanginan gyud ikaw, mga kaigsuunan, no? Nekoy picture ipakita ninyo, kamo na po answer ni. Dugtungan nyo lang ito. Unsa man na? Sila ay mga basta Pilipino imong isgutan, daog yun ta permanente. Wa gyoy makapildi aning Pilipino ginambugay na makalilisang. Moingon kag kanang paisugay og iro. Ang America, German Shepherd. Pag-abot sa Japan Bulldog. Pag-abot dito sa Iran, mga kaigsunan, kadtog yung American Bully. Napay Pitbull, gikan dito sa Australia. Pag-abot sa Pilipino, gibuyan ang irong buang nga naglaway. Why injection? Dagan pati announcer. Daog yapong Pilipino. Buyan ang irong buang, pati ilang iro. Nanagan, kay nahadlok mapakan sa irong buang. Muna, basta Pilipino, wais to. Muna nga kamo, malipay gyud mo nga Pilipino. Ako malipay ko ang Pilipino sa kanta pa nga ako'y isang Pinoy. Sumpayan na ba sa binuana, kaliwat unggoy kamura bahala mo diya, di po kumusugot na kana bitong wag kang mahiya kung ang ilong mo ay pango. Tayo po ay Pilipino. Ako lipay ko nga Pilipino ko kay kini akong ilong taas pero bungkag. Magatubang makita yung Chicago Bulls pero magtakilid ni makaingon jud ka nga nagyo ni artista Hollywood. Di lang kumusulting kinsa takilid pikas mao maor gyud isang dagwaya makigsunan labo na pagatubang. Pastor Raymond Cabardo na di ay kumbiyansa dia. Ay kumbiyansa da. Usa dugtungan na. Sila ay mga unsa na sila ay mga tatlong baby. Mga tatlong ato sila ang Pilipino power kani siya. Grabe gyud ako. Naara gyud sa Pilipinas ang tinuod nga Skylab daraw, Skylab. Now, agi gyud na sa sky. Sao man nimo? Matagak gani kadiha di nagyug ka kauli. Pamasahe ana 20 pesos. Barator kayo pero sa dili pa kamo sakay ana mo na tinuod nga Skylab didto mo agi sa babaw. Skylab na to diri mo agi kana mo Skylab didto sa babaw mo agi matagak ka na ihaya na kaditso. Ihaya na kada ditso. Sila ay mga tatlong bebe. Naman may tatlong bebe akong nakita. Sikat kina sa unang nagkantaba karon wala ri gyud. Atong naisgutan natong niagi a call to leadership. Gisgutan na gyud po nato ni what are the qualifications. Ato na nang naisgutan, gitawag ka sa atong Ginoo, mga kaigsuunan. Wala gyud, wala giusikan nga panahon. Gusto na si Ginoo nga pilapan ng imong kasing-kasing, mga kaigsuunan. Karon, revival and mission. Our responsibility, individuality, and collectively. Unsay bay pasabot ani? Unsa may responsibilidad nimo?
as a members of the church. Unsa man po'y imong individuality responsibility. Unsa man po ang atong katibuk-an nga mission isip usa ka church. Niya, the third angel's message found in the book of Revelation 14 verse 6 nga nag-ingon, it's not a theory of man's inventing. Kining mensahe sa Revelation 14 verse 6, dili ni siya imbento sa tao. No human mind has ever invented that one. No human hand has ever invented you. Unang ako as individual, we are created as a masterpiece of God. Muna kining atong mensahe, mga kaigsuunan. Kining atong mensahe nga gidadala munang akong giingon kagabi pagyod, grabe na nakong balik-balik. I hope nga dili masayang ang akong pagsangyaw sa mayong balita. Kay ikaw nga nagasubaybay, ikaw nagapaminaw karon ani nga mensahe, nagampo ko nga magkita gyud tas langit. Sayang ako diri pagupagaw na tanig, winaliyaw niya ikaw di adinduyan lang ka ayaw. Saktuhas pagpaminaw kining nga mensahe mga kaigsunan. Kay kining akong giwali karon, kining mensahe sa Revelation 14 verse 6, dili ni mugna sa tao. This is God's message for us. Okay? Dili ni ako alang din If you can just see behind me is the Spirit in the presence of God. Mauna, dili ni siya theory of man's inventing. Ang kaluwasan, dili tao, naghimo na ang Ginoo. Muna nga ang atong mensahe nga nadawat mga kaigsuunan, ang tao, dili mo nag-inventos Biblia. God inspired man. Muna ka nang ang uban mo claim sila nga ilang Biblia, dili. Dili ka pwede mo claim mo sa kabutang nga wa kay naambag. Dili mo na pwede. Mo ganinang mo claim ka sa imong self, ako ni, wa kay labot, Ginoo, unsa may naambag nimo sa imong self. Unsa may naambag nimo nga ikaw nagimo, koko, di ba nagikan nimo? Mumho, kugmo, mo ni naambag nimo, hugaw, imnay mo sa imong body part, unsa may imong gidrawing diha. Nabi kay naambag, waloy. Because man was created by God. In the beginning, it was very clear that it was God from that heavenly kingdom, the God of all gods and the God of the universe. He was the one who created you and me. Amen? It's not theories of man's invention. Dili na mao. Munayog tuutuan ng mga tao, makigsunan, musulti ni mo, ay, mugtuan na, kaya nagsulat sa Biblia tao, klaruhon ako. Ang nagsulat ani ngagi pod, inspired people or individuals by God. Lahi man ang musulti kag tao nga walay ikaw tao ka, pero musulti ka nga ikaw ang mayor nga tao diri akana. Naa nakay gipanganlan og name. Ang nagsulat sa balaang kasulatan dili ni binuhat sa tao. Kasama sa kong gingon, dili ka pwede maklaim. Di ka pwede mo claim ug wa man kay naambag. Wa kay nasulat, wa pwede wala. Para sa tungkog lingon, di na mo pwede mo claim nga imuha ni. Unsay akong gusto sa akong kaugalingon, ako'y magbuot ug di ko musimba, di ko mubasag Biblia, di ko mubasag Biblia, di ko muampo. Yes, tinuod mo na, imo ng rights, pero di ka pwede mo claim. Because we are created as a free moral agent of the Lord Jesus Christ. But it is not a theory of man's inventing. Kining pagkahimo sa tao, dili ni gikan sa utok sa tao, gikan na sa unahuna sa Ginoo. Muna ayaw na sige palaypo, kilay, padungagan, pakwaan, usa pa. Ayaw na. Mga proseso na ilong, padungagan, dili man ta invented by man. Ang nag-prepare aning atong panagway ngayon ani ni siya magkigsunan nung ako pagkasal nako ingon tong bayot nga pastor imong kilay murag unggoy. Ingko ako unggoy ko. Ingon din ko nga sige kung ako unggoy ko ikaw murag oranggutan o di tabla min duha puros migikan sa kalay sa unggoy.
Lahi lang kag ngalan, lahi po kong ngalan. O unggoy ko, ikaw oranggutan. Maaura na silang balhibua. Wala, dili na di mo pwede. Ay dungagi, ayaw pong kwa unsay naa sa imuha, iga kalipay na. Kay dili ka resulta sa inbento sa tao. Ang sakyanan, inbento nagtao. Ang mga cellphone, inbento nagtao. Inoon, gigamitan yun na sila kaalam sa Ginoo. Mga aircon, kanang mga materials na itong nakita, inbento na siya sa tao. Pero ikaw, dili ka inbento sa tao. Nigamit ang Dios ug mamagpapa para mahimo kang tao. Kaya di man pwede nga buto lang ka di kalibutan na. Kaya dili man tanang evolution theory. Ang atua din ni creation by God's own words and hands. We are creationists. We believe that there is a God in heaven who created everything from invisible to visible things. Inanimate, inanimate things. Ni aning kalibutan na makigsunan. Ako ni siya giintrada, God. Ako ni siya giintrada karon ha. Kay gusto na kong ipasantop sa inyo ha, nga kanang imong kinabuhi, pag dili na muluwas, kay dili man na inbento sa tawa na ilain makahimo ni ana. Kanang aircon, maguba na, pwede na iyuhon. Pwede na. Maguba na, mawadaan o kanang gipanganlan og sakyanan, pwede maghimo, pero parihas magyapon, pwede na. Pero ang tao, dili maluwas, di na pwede himuon sa langit. No more. You will pass this world but once. You will be saved but one. Kausar yun na. Magtinapulan, pag yung kadres kalibutan, what if 50 ra ka kutob? What if 40 ra ka kutob? What if 20 ra ka kutob? Nya ka ng 20 ka tuig, pag yung kay Ginoo, kinsa pa may muhimo ni mo dito? Wala na. Kay dili man ta resulta sa una-una sa tao. Ang una-una sa to, you can repeat it again, you repeat it again. But ang una-una sa Ginoo, once I have created, it's good. Human, that's all. Muna ampingi ang kaluwasan nga naa diha kanimo mga kaigsunan. Manin niya, ang mensahe sa balang kasulatan, Revelation 14:6, wala na siya nagresulta sa una-huna sa tao. Ha? Unsa na siya? Sulimni ang mensahe sa Ginoo. Muna nga ikaw nga naminaw karon, look at my eyes. Kita kag muta. Kita di mong muta. Look at my eyes. Eye to eye contact na. What you are hearing today is a truth coming from God. Dili gani ni mo nito mano ng akong gipangsulti makigsunan nga gikan sa balang kasulatan. I want to tell you, it is between life and death. You can never cross. You can never cross. Look at this one. Are you ready to cross? Are you ready to cross? Sulimni ang kamatuuran nga imong nadawat karon. Ayaw na siya ibutang dito sa kilid-kilid mga kaigsunan. Kaya ang atong Ginoo dili siya wayside. Dili siya thorny, dili siya rocky, usa siya ka good God, usa siya ka good heart. No, ayaw ibutang sa kilid ang atong Ginoo makigsunan. Munang daghang may kaigsunan, ang Bible ibutang sa kilid, ang i-display dito katong mga TV, mga laptop, mga figurines, mga gwapo kayo. Invention man as tao, muwa man na. Ipagbutang na nimo diya sa imong balay, mas maayo pang una nilang makita inigsulod sa imong balay Bible. Una nilang makita mga libros Ginoo nga imong gipangpalit, gigastuhan nimo. Dili pa ka makwintahan sa imong manulundang, gipanalanginan kas kadaga gipangdawat nimo, gipangtunol sa Ginoo mga kaigsunan. Di pa ka makwintahan. Timan sulimni nga kamatuuran ang imong nadawat karon. Sulod sa unom kagabi, sulimni kana nga kamatuuran. Ang mensahe pinadayag, Revelation 14:6, is a solemn truth of God. Pa. Final warning to the perishing souls of men. Munang urgent nagyo kayo, we are in the boundaries. Na nagyutas katapusan. Pagka makalilisang makigsunan, magsigi pagyo kag ingon, katapusan. Ang problema ma-stuck na inoong kadina. De nakakagawas mga kaigsunan. No one will save you except the Lord Jesus Christ. Kung dili ka konektado sa Ginoo, what will you do? How will you, negotiate God when salvation is already close? Final warning to the perishing souls of men. Final warning ni mga kaigsunan. Final warning na sa mga karon, undang nag-inom, undang nagsigarilyo, undang nagpamalikas, undang nagpagpangdaot, undang na nangmaot nga batasan. Basa ang 2 Timothy chapter 3 verses 1. 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Kung naa pa kay mga batasan,
undang na kana kay naa na ta karon sa pagwarning aning mga kalag nga nangamatay kadaghan nangamatay, marami ng taong namamatay na hindi nila kilala ang Dios. Di ka mahadlo kanimo silingan nangamatay daw wag yun nakaila. What will you do? Kaya na nimong i-negotiate dito sa Ginoo? Di na mo kaya i-negotiate ang kalag. Warning, warn them. Left and right, front and back, warn every people around you. Death is roaming around. Gihatag na niya mga kaigsunan ngadto sa mga propeta. And now He is giving it to all people who are deserving. Who deserve to be in that heavenly kingdom. Who deserve the presence in the Holy Spirit and the power of the Lord Jesus Christ. Ihatag na si Ginoo. Ginahinay na yung abre karon sa atong Ginoo mga kaigsunan ang langit. He is now opening heavens for us. Can you not see around? Di ba di mo makita ang mga pangitabo sa kalibutan mga kaigsunan that the world is now showing a deterioration of life. God is opening every revelation and inspiration. Yung backslide pa ka. Kulang na lang yun, di mo mabasa lang yung kasbalaang kasulatan. Araw. Yun na kulang na lang yung kayo mabasa ka ng Bible mga kaigsunan. It is already right in front of you. Wherever you go, you can buy a Bible. You go to the bookstore, you can buy this one. Di na naikapobre ni mo palit kag limaw eh. Look at. Let me present to you the property of God. He opens everything in this book. And the time you will read this book, ang Biblia, the Bible, the property of God, He will open the windows of His revelation. Mahitabo nga muduol kas Ginoo aron maghinulsol. Don't believe over those logic and whatever that you have seen around. Come back to the altar property of God, and that is the Bible. Padayag ni sa mga propeta, ginahinay nag-abris Ginoo, ang atong yulat karon makigsunan kanang nindot lang yung picture diyo. Nga muha na nga atong makamot ug musultitan ni ana ang Ginoo. Here is the God that we are waiting for so long. Pagkatamis. Tanawa, Christ as a perfect example. Muna yung musig tanaw ng mataw. Yung mataw, kung imo nagtanaw, daghan pa kayo nagnisnisanan, diya, mura nag mga buwak, manindot kayo nagflourising, pero na yung mga dahon na kinalang kiskisan. Christ is the only perfect example. Kung sa gingon niya, He was not a life of ease pagkaninduta. I just want to say this one, gwapo kayo nga topic na to karon. Sadlo ipapahulay. He was not a life of ease. Kanang sayon-sayon ba? In devotion to Himself. Wala siya nang hinabuhi ng kalibutan na para na ako. Wala eh. He came down to this world for you. Kasayo na. Mabito nang naikanta, kanunay nyo nang madungog, di ba? His life for mine. Naman na sa kanta nga, His life for mine. Unsa ba ning hitabua nga ang kinabuhi? Iya manggihatag gani kanako because you're God. My God, the name Jesus Christ is the best of all best friends you can ever have in this world. That's true. I'm not telling the truth. I am telling you now, I am telling you tonight, my friends, that there is a God who is not selfish for His life. He gave His devotion to you. He came down, niadto siya diri sa kalibutan para tong mga nasakitan, aron na tong mga broken-hearted, aron na tong mga tao nga gipangbati, nga gipangbiyaan sa mga tao sa kalibutan, kadtong mga taong may desisyon sa pagsunod sa atong Ginoo, gipangbiyaan ang tanan, tungod kay andam na silang mo crossover, ngadto gayod sa gingharian sa Ginoo, naa ang Dios para ninyo. Amen. God is with you. God is with you. Wasin na turis kalibutan, nagpagka-hotel, dienduyan, naghulat sa mga apostoles, gipangsugo ang apostoles dito mo. He started to work. He slept with them. He ate with them. Nagbilar po ng Ginoo. Unsa iyang gibilaran? Cellphone? Unsa iyang gibilaran, makigsunan? Pagampo! He prayed for all the people. He prayed for you.
He prayed for the disciples, and he told the disciples, you stay here and pray. His life was not all about his life. His life was all about you. He gave his life in the name of the Lord Jesus Christ. He gave it to you. Muna ayaw niyog sayangi, na perting batia nga pag-abot na tos langit, may imperno ka. Maghilom na lang yung ka. Muna gingon sa Revelation. Revelation chapter 8 verse 1, there will be silence. Kaya bitong, magnganga na lang ka. O, namin nadunggan, no. Inamang, may man amang, kaya napay sama. Pero nang panahon na, silence yun. Kaya bitong, mo-action ka, grason, pero yung manaw Ginoo ka nang, it's enough, it's done. The salvation is already closed. I have given you the chance to cross. You've never crossed. You stay where you are. Behind the border lines. Pagka makalilisang ang atong Ginoo makigsunan, wag yun nagpakayahay sa kalibutan. His life was not a life of ease nga sayon-sayon. His life was not his life for the devotion of himself alone. He gave his life to you. Unsa pa? Dia. Paminaw mo. Naningkamot siya. He toiled with persistent. Pagpaningkamot, mo persist yun. Duot yun. Untiring, way luya-luya. Ano maingon, ang mga simbahan. Kapuya nagwali, oy, makalilisang murag, delikado pa ni. Di siguro ta pwede mo ingon nga kapoy magwali. Mo relax lang sa siguro. Di kayo mo ingon tagikapoy na tagwali. Kay kung mo ingon tagikapoy na tagwali mga kaigsunan, di magdugay pa tayo ng kalibutan, nga dagang kay kawatan, dagang kay kasakit, dagang kay anxiety, depression, uban pa. So may ganan yung mag-upuan, magsigilan tagduya ng atong church. Dili Dalawa, he toiled with persistent. Duot yun. Untiring, walay luya. Kung pa, earnest effort for the salvation of lost mankind katong mga tao. Gipangita for 33 years. 33 ka mga tuigan. 33 years. He worked, mga kaigsunan. Labaw na sa ihang 3 years of ministry nga nakafocus lang yun siya. Observing, saving those people around. I want to tell you, he was working of the salvation of lost mankind. Kanang mankind diha, apil ka. Wala nag-ingon nga katurang naning lugara, katurang naning lugara, katunganing nang lugara. No! He crossed every borderlines of this world. He crossed it. Wala mili ang Ginoo mga kaigsunan, ha? Wala mili ang Ginoo. Muna nga, usa sa mga paborito na kung kanta ka ng His Life for Mine, good. Tahan, kay kuwana. Madunggan man na ninyo preminti sa tuwang wali ba? His Life for Mine. His Life for Mine, ang iyang kinabuhi para ninyo pagkaninduta. Giluwas kas Ginoo makaigsunan. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Ayo sigig backslide ay sigluya diha makaigsunan. Imagine that one. He suffered for you. Imagine mo ng pictura Kana, according na lang na sa mga Bible scholars, giunsa pagsakit ang Ginoo. Picture lang na, ilana ng imagination. Pero karon mga kaigsunan, kuyaw nagyo kayong kalibutan karon. Ambot 10 years from now, wala na gyud ning kalibutan, manglupad siguro yung ambot unsay dagan sa kalibutan 10 years from now. Tiguwang naman tanang panahon na. Pero karon na ay AI nga, pwede kang mabalik sa panahon. Na ay mga nagsikat ron AI nga bisan sa panahon ni Moses. Panahon nila ni Juan, na sila dito nag-istorya-istorya. Mura pong superbook. Mura, wala na yun, kuyaw na kayong AI karon. Ayaw wabis, dili lang AI mga kaigsuunan. I don't know, maunang nanangutanan ako, Pastor, kung nabuhi ka sa panahon ni Jesus Christ, papilion ka, nabuhi ka sa panahon ni Jesus Christ, or nabuhi ka sa imong panahon karon. Kabalo mo siya kung gipili makigsunan, nakunauna po ba ako? Lamay po ba mabuhi sa panahon ni Jesus Christ? Pero ang akong gipili, mas ganahan ko nga nabuhi ko karon. Kaya nga naman, akong gibalanse, kung nabuhi ko, if I was there in the time of Jesus Christ when He suffered, sa diyang nagpasan sa anang cross, sa diyang nagpasan siya sa atuang kasalanan, sa diyang iya tag gipasaylo makigsunan, iyang gikabir up ang tibuok nga kalibutan. Maghuot akong lugan, kay basig kung nabuhi ko atong panahon na, ang pinakasakit makigsunan, basig dili ko pro, antay ko ba? Kulba na. Kining mga tao karon ing nakog bakakon, bisag ikaw apil ka.
musugot kag sa dili bisag ingnon ti kakaron nga perte nimong nasiga kinsa imong pilon si Jesus, kinsa imong pilon si Jesus, pero mag-abot na gani na mga kaigsunan ang imong Ginoo ang imong pagkaon murag delikado na. I don't know. Mag-abot na gani ang imong kamatayon ug ang Ginoo, I don't know, parehas pa bata sa mga Christian forerunners. John Hus, Wycliffe, ug uban pang mga Waldenses sa tong panahon nga bisan sa kamatayon nagalirong nagpadayon, they cross their faith. Parehas ka itong amigo mga kaigsunan, ako sang gipapili, inoon ka to, special child mo to siya, pero ingon siya, Pastor, ayaw kong tawagag buwang-buwang, kay kanang buwang-buwang, di na yun na mayo, buang lang ko, makalilisag. Ingon ko, sige, mo man mo, ingon ko, dili kay buang, palang ka special child of God. Ingon siya, sige, ako'y pangutanan ni mo. Ingon siya, Pastor, magpabautismo ko, ayaw sa pagpabautismo. Decided man siya magpabautismo, ako siyang gingnan magkaigsunan. Ingon na ni, duha lang kapangutanan nga akong ipangutanan si mo, unsa man na sa asa may pilion nimo? Imong uyab or si Jesus Christ? Alam mikig tubag sa magkaigsunan. Jesus kanang uyab, Pastor, may manggod siya panguna-una, pero ang iyang utok late lang ba? Jesus yung ka, Pastor. Saon man na nimong uyab? Dili man na basta ako naminaw siya. May gyud ni, may ning bautismo na ning bata gyud. Bisag inana ang pangutok, pero kailan na magyud siyang Jesus Christ mga kaigsunan. Niingon magyud siya nga si Jesus gyud akong pilon kay kanang uyab, Pastor. Wa na makasakit lang na sa tua. Di ko ganahan maguyab-uyab kay masakitan ko. Ingon ani pa kung kemtang masakitan ko. I will follow Jesus. Okay. Next nga pangutana kay ni bugat-bugat ni. Ready na ka? Insa unsa man na? Sa kung siyang pangutanaing nako, asa may piliyon nimo? Si Jesus orang pagkaon? Dito loading sa gamay, loading. Patay lisod man na, Pastor. Yung lisod man. Murag magut man ta, mapas mo ta, mamatay man ta. Sorry Pastor, akong piliyon pagkaon lang sa. Kay dugay pa man mo balik si Jesus, ingko patay. Kaya niyang biyahan ng uyab, pero kining pagkaon kay nagunahuna siyang mapas mo, mamatay, unya lain kuno kayong mamatay nga gutom. Iyang gipili ang pagkaon ni ko. Ayaw sa yun pagpabutismo. Kay murag kulang pag yun imuhang kahibalo. The point I want to say, all of us kung kita pangutanon karon makaigsunan, dako kini atong kwan sa atong ba igawas nga, I follow Jesus, I follow Jesus. Are you sure? Kay basig uban sa to maparihas either tulo manggod ka klase mga kaigsunan ang naa nagrepresent when we answer the question, do you want to follow Christ? Na itulo katong disciples mga kaigsunan nga nagrepresent nga nisunod gyud sa Ginoo, or either nagpahudas, Judas. Either ibaligya nimo si Jesus Christ abot sa panahon. Wat ka balo? Or ang ikatulo, basig imong i-deny on the spot si Jesus Christ. Wat ka balo? Muna nga akong gipapili ko, mas maayo na lang nabuhi karon kay basig mahimo kong anti-Christ. Basig against ko, basig ako pa'y moingon nga buhi si Barabas. Patya si Jesus Christ, pagkasakita ako may nisulti na. Munang ningon ko, Ginoo, forgive me of my sins. I am nothing without you. Look at that one. He carried your cross. Siya nasamdan, siya nagisian, natamakan. Iyang giantos ang tanan mga kaigsunan. O dito sa Kalbaryo sa cross, Jesus concluded that all His people, Father, forgive them for they don't know what they have done. Amen and amen. What a beautiful message from our Lord Jesus Christ. Di ka maulaw na nga ugma nagplano na pug ka nga di mo simba. Di ka maulaw na nga ugma plano na pug ka nga moadto ka sa imuhang uyab. Na maghimo na pud mog dawtan, nagplano na pug kang mangawat, nagplano na pug kag mamalikas, nagplano na pug ka, di ka maulaw na mga kaigsunan. Are you not afraid? Or should I say, are you not sad? Di ka mauwawa na. Nga ang imong sala nga giplanuhan, ugma puhon sa adlaw ipapulay nga nagplano ka, magpalit ka simbahan, di ka mo simba. Kay tungod sa garbor, unsa pa ng uban ni mo diyan nga magipangbati. Di ka ganahan makighusay, nagplano pa ka. Wala na, gipasaylo na si Ginoo ang imong sala, nga imong mugma. Kaya wa pa gani ka mataw makigsunan, the Bible tells us, and it was declared by God. Gideclare sa Ginoo mga kaigsunan. Kung sa iyang declare, Father, forgive them for they don't know what they have done. Tanawa lang guna ninyo makaigsunan before good mo maghimog sala. Tanawa sa guna ninyo. Remember Jesus' death. Hinumdumi ang kamatayon. Wala man ito nagpakamatay nga para sa iya nga tumano lang ang propesya. Yes, prophecy was fulfilled. But the greatest prophecy that was fulfilled, nga ikaw ug ako, na-appeal kita for God so loved the world. Amen? Pagkaninduta mga kaigsunan. Tanawa, Mark 10 verse 45.
Unsay gingon sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life a ransom for many. Gitubos ka sa Ginoo, nya magsige pagkagbalik-balik anang sala, di ta maulaw sa Ginoo na. Self and selfish interest had no part in His labor. John 9 verse 4. Aslan, nya magdinalo ka sa Ginoo. Ang Dios wag gyud mihatag nimog 10%, wa mihatag nimog 20%. He gave 100% for you. What will you say? Amen. Gihatag niyang 100% diha kanimo, mga kaigsunan. Why lipod-lipod? Why sobra-sobra? Absolute ang Ginoo, mga kaigsunan. Ha? Tanaw, be revived and reformed while you still have the day. Pagbag-o na yung taon, pagbalik na sa Ginoo, mga kaigsunan, ay na sigluluya. Sige, pagkagpalit ng simba-simba, di ka malate sa trabaho niya, simbahan malate kan, ayaw na nagimua. Kasi Ginoong Hesus, wag yun biya malate sa pagsalbar sa imong kinabuhi. Ang Ginoo, wag yun biya siya malate sa pag-revive nimo. Wag siya malate sa pag-reform nimo. Wag siya malate sa pag-ransom nimo. Jesus was still on time. He is on time. Ayaw na. Kulat pagkag New Year, unom, ito kabulan, karon. Ito pagka mubalik kung simba nga di na nung kakalakaw, kay dagko na kay kag-arthritis o uric niya, ayaw, mga kaigsunan. You need to come to Christ now. Now is the time for us to cross. Look at this one. We need to cross. Huh? We need to cross our faith now. Or else we will regret. Basin biyag magmahay na yung ta. We must set our wills. Kining atong mga unahuna, mga kaigsunan, ato na ning iplastar sa Ginoo. Ha? O niya, move forward with Him with confidence. Paglakaw, pagsimba, pagbasag Bible, pagampo, pangalagad sa Ginoo nga naa kay 1 John 5:14 and 15. Sana ganagay ko na ba? Sana siya? And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He heareth us. He heareth us. That if we ask anything according to His will, and if we know that He hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desire of Him. This is our confidence. Cross the Jordan River. Cross and defeat the Jericho wall. God is waiting for us in that Beulah land, in that wonderful day. What a day that will be when we see Jesus in His second coming. Are you ready to cross? Andam na ba kang mutabok, mga kaigsunan? Tabok na, samtang ang baha, kaya pa. Unsay susi, kay katapusan nato ning gabi, ugma ang pinakalami aning ratsada nga fruit salad, mga kaigsunan, kay ugma adlaw igpapahulay, ha? Ato ning ratsadahon nagipanganlan, the food in heaven. Kay to revival, unsa man ning susi nato para mabag-og yung tag tinudaray, dili ng pike. Akong usbon, walay pike nga makasulod sa langit, kanang pike nga batasan. Nabitoy nagwali nga usa ka pastor, mga kaigsunan, ingon din sang usa ka pastor, kitang mga batanon, mao pud ning mga batanon. Lord, I need a right man. Naman kanta si Kim Cho. O, kita min Kim Cho diri ba? Nas Kim Cho diri. Nas Kim Cho, nagkanta ka na, ikaw na ba si Mr. Right? You are not the love of my life. May tanong, magkanta ka, mga keep up. Tanawang mo dagway, murag mga sari manok, kuyok yung mga book. O, keep up. Ikaw na ba si Mr. Right? Ganahan, kaayutab ka ni. Gusto ko ani Ginoo, gusto ko right person, gusto ko, sige kag pangayog right person ni ikaw mismo, piki ka. Are you right with God? You are asking someone that is right for yourself. Nangayo kag sakto nga tao, pero ikaw mismo nga nangayo, dili ka sakto sa Ginoo. So, mani mo. You are asking a right, then you yourself is not right with God. So, mani mo, big, kamo kuno day, sumpays logic ka na og puzzle na usa. Nangayo kag right, nangayo kag perfect, nangayo kag maayo, ikaw nga nangayo, dili ka right, dili ka maayo si Ginoo. Motong ingon ang magwawali, you keep on asking a right person,
You keep on asking a perfect person. You keep on asking, who is that wonderful mystery person? Pero ang imong buhok piki, imong ilong piki, sorry kaya iham ning waligod, ako lang i-share. Imong kilay piki, imuhang pilok piki, daghan magpiki si mua. O yan, mangayo ka og tinuod nga ikaw piki, o ang pinakasakit ingon pa siyang wali, even your character is fake. Bawal ang piki sa langit, mga kaigsuunan. Musugot kag sa dili, bawal ang piki sa langit. Kung piki ka, di ka pwedeng langit because our God is true. Mabito na ingon sa John 14 verse 6, I am the way, the truth. And John 8:32, basahan ko na ninyo, ay gun mo pag tinapulan, basahan na ninyo. Sige nga sa John 8:32, you will know the truth and the truth will set you free. Saan nang you will know the truth and the truth will set you free? Ayaw pagpiniki. Kay matinud-anon ganita sa atong pagpangalaga, di nang mulingkod-lingkod lang kakunuhay dito, kay nagkapa-attendance ka nga nagsimba kas Ginoo, ipa-record na siya. Usam ni pagtuon mo sa langit, checking attendance lena di. Ya paghuman nimo, patikatik po ka dito paminaw, palingkod-lingkod po kunay ka, nigawas ka, nidiritso ra kag mul, asar ka, nigdagandagan ka, piki. It's not true, or God is true. Be true and honest to our God. Ayaw ka magbayas. Tanawan niyo? Ngunit to revival. Tinud-anay. Sige, kag-revival, sige. Ayaw. It's time for us to have the truth, freedom, perfect, and that right connection with God. A person who are connected with God will never cover sins because he wants freedom. Niya. Okay ra mo diya? Okay ra po ko dire. Niya, paminaw. When oppositions arises, drive-thru, magkadungog tag drive-thru, Jollibee, McDo, Chowking, your prayers in Bible. When opposition arises, drive-thru your prayers. Ampo dayon, unya basa sa balaan nga kasulatan. Ayaw na pakiglalis. Nagani tay mga problema sa church, problema sa balay, magtiayon, mga kabataan. Nagani mga inana, mga kaigsunan. Ayaw na yung yaw-yaw. Sulod sa kwarto, basag Bible, ampo. Sa amuang panimalay, muna na akong giningin akong wife. Nagani mga problema, muwadaan tagbugas, muwadaan gani tag-unsa pa dihang mga challenges sa ato ang ministry. Ayaw, sige yaw-yaw, dito mag sige yaw-yaw. Kaya nga itong Ginoo, dili man sige yaw-yaw. Kato ding panahon nga waka nagsimag, yaw-yawan mo sa Ginoo. Kato din panahon nga nagbasa sa iyang Bible, wampo kanya giyaw-yawan. Wapoy panahon nga di ka mawampo, di tulog kay pertini mong kapuya. Wampo nagyaw-yaw ang Ginoo. Wapo kay mabasa adres balang kasulatan nga nang yaw-yaw ang Ginoo. Wala eh. Muna yung yaw-yaw, tambag sa tuwa karon no, sa balang kasulatan, na gani mga opposition arises, mga problema, drive-thru. Kung sa man ang drive-thru, kalit ba? Kamanta ka nang sa Jollibee, drive-thru, pak, gawas na yun. Wa na'y dine-in. Drive-thru, diretso rin kag ampo, basag Bible. Number 2, niya pa. Pagkanindutan niyo, humbles effort. Humblest effort nimo. Agpaubos. Basahon nimo balang kasulatan, when you read the Bible, you will see all the patriarchs, they humble themselves in front of God. Ay na pagpasigag mo, sampag saon na nimo. Ayaw na. Amo na kay tambag sa inyo, kanang mga di ka musimba, garbo na. Ano man, di ka musimba. For what reason? Ay, una ni, dili, oy. Garbo gina siya nga you want really kay kining mga tao nga daily ganan mo simba nagpamatuod ni siya nga gusto sila mahimong Ginoo. Kay sila may magbuot silang kaugalingon. Pero kining mga taong hilig og simba makigsunan naka-recognize pag yun nga ang Ginoo mo'y magbubuhat sa ilang kinabuhi. Di naman ka mo simba, di na kay garbo. Ngano man, dili ko kay ngunani dagan kay kagrason, that's garbo. Dapat natas pagpaubos mga kaigsunan, no? Natas sa pagpaubos. Unselfish love, ayo pag hinakog sa imong gugma. Di ta maginakong makigsunan. Gigugma ka sa Dios, return to Him the love that He needs also. Mao ni, as individuality, as our mission in the church, we need to do this one, mga kaigsunan. Be positive. O dapat way negative diras tuwa diya. O Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me the strength. Positibo kay kas trabaho, mas positibo dapat tas ato ang Ginoo. Mga trabaho sa simbahan, iglesia, uban daghan na kay mga membro na to, perting tapulana mga kaigsunan. Ilan naman nung ihatag sa tanang pastor, sa'yo, pati yun ninyo yung pastor sa'yo, ayaw. Tinabangay, kay we believe in a what? Collectivity. Kanang pagkulikta, pagtabang sa matag-usa mga kaigsunan, dirita, tabangay ta, mao niyang church.
Mao ni ang katawan sa Dios. Dili na to biyaan ang usa, biyaan ang usa, biyaan ang usa. No, the individuality that we have is to make the presence of God more visible to our friends. Dapat positibo ta kanang mga taong mga negatibo, umot lang. Inig-abot sa cross line dito sa borderline na gyud tinud-anay. Karon gamay naman lang gyud kayo, murag isa na lang ni katikang, wala naman. Hinapos naman ni ambot lang makatabok. Ambot lang pug makatabok, di punta ka pangaghing makatabok. Do what you can, God will increase your ability. Dili pa ulahi ang tanan mga kigsunan. O kanang muingon ka, di ko magamit sa Ginoo, di ko magamit Ginoo, kaya umpo ka ng paggamit. Pagka makalilisang, dagan kitag mga alibay, ikaw roman pud ang maigo. Ano man, mayon ka nga, walay ngunani, walay nani, imo manggibutang ang Ginoo sa usa ka kwarto lang, agpertireg yung gamayan niyag sudlanan. Igsoon ang Ginoo is the God of the universe. Kalimot ka. Dili pa ulahi ang tanan mga kaigsunan nga magbag-o ka. Di pa po ulahi ang tanan nga gamiton ka sa Ginoo. Pila ka mga gayon nga gigamit ka sa kaway, gigamit ka sa tanas mga kaigsunan. Karon paggamit sa Ginoo. Amen? Ready to cross. Mga batanon, paggamit sa Ginoo. Muna kung challenge sa inyo ha. Hapit naman mga waan ng kalibutan na. Wa man ta katubay nga agi kung story kung sawa. Halaka, niagi ang missile niagi ang missile. Ang missile niagi, pagingon sa missile, ingon, hi Philippines, wala, niagi ng missile sa Pilipinas, delikado na ni. Naghay na intaw ng missile sa Pilipinas. Wata kabalo! It's not too late! Napakay panahon, buhi pa ka mga kaigsunan. The Bible again tells us that Jesus loves you and He gives you another chance. It's not too late. Di paulahi ang tanan. Unang ayaw gyud pagpaulahi na. Kay kanang maulahi pag yung kakaroon nga, nakadungog na kaning mensahe, magmahay ka. Revival begins with one. Magsugod yun na sa usa. Ikaw, ayaw sigig pangdamay. Munong ako, mag-revival gani ko, musingit yo. Kinsa gani ang baguon sa Ginoo, di ko ganahan ng tubag nga. Kita, ayaw pangdamay, kaya na uban di ganahan mo tug langit. Ang atong itubag, kinsay baguon sa Ginoo, ako. Kinsay mo atog langit, ako. Kinsay mo basag Biblia, ako. Kinsay magpagamit sa Ginoo, ako. Di kay mangdamay pa ng uban, di ba sila ganahan? Sag din ang di ganahan, ikaw ang gitawag sa Ginoo, ikaw nga naminaw karon. Buhi pa man ka, buhi pa man ko, kita ang gamiton sa atong Dios. When churches are revived, kung ang simbahan mabag-o lang yun ang pananaw, it is because some individual seek earnestly for the blessings of God. Mao ni problema sa church. Halos karon na itong mga membro magkigsunan, di naman minampum, muna naman nagmusimba na lang. Wala, okay na. Di man na mao ang target sa Ginoo. Pero nganong gipanalanginan, gihapon ang atong matagsimbahan karon. Nganong naagyapoy panalangin ng Ginoo, kay naapay nakita ang Dios sa matagsimbahan, nga grabe mangita sa panalangin sa Dios. Kung imo ng tanawon nga statement, naapay nangita some individual. What if ibutang diya sa Ginoo, all individuals, pagkaninduta. Kinahanglan pa ba magtago ang Ginoo? Iyan na nang i-pour out sa inyo ang church. Kay ikaw mismo nga membro ana nga church, nga local church, makaigsunan, nangita nagyug ka sa Ginoo. What will you say? Amen. Nangita na magyug ka sa Ginoo. Biaber, kaniya sam pa lang ni. Kung naay 20, basig 5 lang. What if ang 20 na pud ang nangita sa Dios pagkaninduta? Unsa kay resulta na mga kaigsunan? What will be the result? Pagkaninduta. There is a reviving power in the church. Tigyo-taguan na ni mo ron sige kag lingkod niya, mamatay na kag sige ni lingkod. Sa pagsige kag wala na sa. Ang Ginoo nag-ingon na sa tuwa karon, last like in the time of prophet Nehemiah, arise and let us build up again the church of God. John 14 verse 14, whoever drinks, ganahan kay kwaniyo, whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. Ikaw karon nga naminaw, basta muduol kas Ginoo, di nakauhawon, but the water that I shall give him will become in the fountain of water springing up into everlasting life. Amen. Sa panahon nga kita muduol sa Ginoo, there will be no more thirsting of the mercy of God. He will pour out His mercies on you. Dito bitaw ko sa Tagbilaran. Pag-abot ako dito sa Tagbilaran, ihim itong pinakagwapo kay nga CR mga kigsunan. Hastang gwapuas CR lagi. Nindot kayo, ingon man to nga mo ang nagsuri nga, adto ka sa pinakagwapo kayo nga CR diri sa Mindanao. Adto mi dito mga kigsunan. Pag-ihi yun ako dito na isupa.
Gwapo kayong supa dito, pwede ka matulog bisag nag-CR ang imuhang partner. Magbasa pug magasin na dito, humot kayo, napay sounds kay December man to. Gwapo kay sounds mga kaigsunan. Pero ang ako lang gikatawan kay dito sa may Anidoro dapit, naidako kayo nga karatula dito nga nag-ingon. Whoever drink this water will never thirst again. Na din araw padong dito sa bowl. Pagka makalilis ang ingkong basahon ni kanang di kay baw unsay word nga joke ug uban pa. Pero wala to gibutang ag bersikulo god, kopya-kopya lang siguro ba. Oh, dito gitong suyupon siguro ni bang tubigan ni na sa baw di patang delikaduha. Oh, pero kita nimo walang to na ko na picturean kay bati kay kung cellphone tong panahon na. Hashtag yung gapuan napam na sa tagbilaran ron usa ka gasoline station. Pero mo dito lang yung ko magkatawa kay whoever drinks this water will never thirst again. Nya ang araw padong dito sa Anidoro. Pero kining akong gisulti kaninyo karon, this is not Anidoro. This is the water of the Lord Jesus Christ. Amen? Ang invitation na bisan kinsa sa atua, ang muduol sa Ginoo will never thirst again. Nganong hanga kay ka, nganong kapoy kay ka, nganong grabe ang imong problema, nganong dehydrated kay ka, because sa usa ka rason, you've never have Jesus, the fountain of life. Wala man. Kaklaruan na duol sa Ginoo mga kaigsunan. Come to Jesus Christ like this woman who come to Christ and ask and beg for water o giingnan siya kung ikaw naghatag na ko uhawon pa ko. But the water that I will give you, you will never thirst. Are you excited? As individuals? Kung excited kay ko, karon nagwali kong makigsunan, batiyon may tag-uhaw. Kay kini mag-istorya ta, pila pod ka porsentos tubig mga wa. Mag-inamang po ka, mawa po di mo ang tubig. Bisag asa ka, ma-dehydrate yun ta. Kaya nga naman, naata sa fallen world. Pero saad sa Ginoo, if you will come to me, tinuod uhawon ka literally. Pero na ay motivational nga imong madawat gikan sa Ginoo. Come to Christ. Kay baw ang Dios giuhaw ka. Parehas na ko giuhaw. Giuhaw ka sa gugma sa Dios, giuhaw ka sa presensya sa Ginoo, giuhaw ka sa mercy sa Ginoo. Ingon ng Dios, come to me. Duol ri as individual. Ayaw na pamitbit. Duol sa sama sa kong gingon. Ang usa ka church, munindot na siya kung ikaw mismo ang magpagamit sa Ginoo. Dili lang ang elder, dili ang clerk, dili ang treasurer, ang diakono, bisag kinsa. Ay sila ramana. No, individuality. Ang paggamit sa Ginoo sa atua mga kaigsunan, individuality. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isa-isa tas pag-ihap sa Ginoo. Kay isa-isa ang katuyuan nga gihimo sa Ginoo nganhi kanato. Come to Christ. Revival fuels mission and mission. Unsa may nakapa fuel, unsa man fuel mo nay mo kapa-under sa masakyanan. Niyaw, let your light so shine others will be kindled. Ang gipanganlan bitaw nga sindihi. Ikaw gyud ang magsugod, dili sila. Ikaw mo lagi na kung giningo kisay baguhon sa Ginoo. Ako gyud. Ayaw lagi na, damayan ni mo asaway, mo ba ng mga anak. Ako, ikaw gyud ang magsugod mga kaigsunan. Ikaw ang unang mo cross. Di ka magsigig bit-bit ako kapoy. Bit-bit-bit-bit. Saan mo kinara ka, try mo nang magbit-bit-bit-bit. Dali na ka bitong mapugos. Ikaw pa'y magbagor. Bahala ka di. Ako pag di mo uban, uban naman mo kay pugsun. Dali ba? Ako di ko ganahan na ng, ay, uban lang gun. Dali ba? Gwapo kay dito. Ay, kasamok. Dili. O gay mo ban isang tanong, isang sagot, bisa sa akong mga anak. Muuban ka, dili. Di na ganahan nag-explain. Manglakaw mig palengke, muuban ka, dili. Asa man ang palengke, layo, muuban ka, dili. Dili, o dili, so larga. Explainan pa ni mo, madugay, mapanos tong isda dito. Malangan ta. Ang problema mangod kinato karon nganong dugay panibalik ang Ginoo, mismo ikaw nga gasimba galangan-langan. Tanawa na raw na mao ni ang makapagasolina nato. Kung ikaw na mismo musulti dito, der ako'y mukanta, der ako'y magpreside. Ikaw na'y muadto dito, di ka magsige kag lingko di hanto di sulod na kas kabawong aya pa ka mo street. Ayaw. Let your light so shine, others will be kindled. Aron ang uban masugnuran. Nasain ko sa ka-church, 8 rami kabuok mga kaigsunan. Sa among 8, di mi pwede magdungan ditong dibayin kay naman sa dalan ang simbahan. Kung magtakamig tanan dito, maruming mga buang.
Kay namitanan dito, wala may tao dito sa ubos. Oh, di wali ko, biko isa-isa lang ta. Akong giingnan sila, ayaw mo. Sige, banata, Merkules, dre, simba, Bernes, simba. Atong ipasanag, and to God be the glory. Karon nibalik ko simbahan, mga kaigsunan. Akong nakita, kabalo mo siya akong nakita, ang 8 sa una, nahimo na karong 50 kapin. Oh, pero kadtong 8, nagtinapulan pa to? Wala, di may tabo mo nang magtinapulan, gani kasulod sa simbahan. Magsigir kag lingko diya, mo donate, dili, oy. Mo donate pagyog ka, mo tabang ka, mo apil pa ka sa buhat, mo serbisyo ka ba, sultian ta ka mga kaigsunan, na ay mga igsuon nga masindihan ang ilang mga pagtuong na palong sa dugay ng panahon. Ikaw ang gihulat sa Dios, dili ako. Ikaw, humanamang ko, ikaw ang gihulat sa atong Ginoo. Take up your cross and lift your burden. Ayaw ka magpadala mo ni susi. Daghag mga problema, arise and shine for the Lord Jesus Christ. Mga kaigsunan, arise and shine, take up your cross and lift your burden. Kay nagsaad ang atong Ginoo nga ikaw iyang pagaubanan hangtod sa katapusan. I rather God to be with me than to end up all my problems. Tanawang gisad si Ginoo. Put on the yoke of Christ and prove His words that you will find rest for your souls. Amen. Ang mga katawhan nga muduol sa Ginoo sa kabag-uhan, ikaw nga magpaggamit sa Dios, mga kaigsunan. Ikaw nga magpaggamit and ready to cross. You will find rest for your souls. Makapangita kag kapahulayan diha sa atong Ginoo. He who waters will so be watered himself. Ikaw gani nga magsigi kag panghatag, apil kag buhat, apil kag wali, ayaw ingna nga dato ka, di ka muwali, ayaw ingna kay kasuporta ka, di na kamuwali, ayaw ingna nginani, di ka kabalo, ato na nang giisgutan sa tibuok simana, walay taong dili kabalo, basta lang muhatag og kinabuhi sa Ginoo. God will be the one to make you qualified for His ministry. Timan sa sugod pa lang aning akong wali ron, this is not man's invention. Dili ni invention sa tawo, Ginoo ang nagtawag nimo, dili si Pastor Cabardo. Ginoo ang nagtawag kanimo. He is calling you to be part of His vineyard. He is calling you to be part of His laborer. Kadaghag anihunon, mga kaigsunan, unsa pa may gihulat nimo ay na sige pungko diha. You will find rest for your souls. Daghang kag problema ningon ng Dios, kung ikaw magpatubig kanako, ako kang tubigan. Pagkaninuta. Oh, what a nice God we have. Shine on till Jesus comes. Let light shine out of darkness. Pasigaan na ng imong kahayag, ayaw na nagpalung-palunga. Ayaw pagpapikik-pikik, pagpaasip, nga patikatik, payog ka. Be proud that God calls you. Be proud that God calls you, mga kaigsunan. Remove inside the church. Unsay wad una to sulod simbahan, wad ana nang sigig tabi-tabi. Samok ng tabi-tabi ng simba, sige mong panabi diya. Kung namoy na ibawang nakasala diya sa church, let the church handle it. Dili ka mo ang maghandle, magtabi-tabi. Wad ana, kay dili man na mo part sa church. Ikaw nga membro sa church, wad ana. Ikaw ang unang magbago, ayaw sila, ikaw. I-stop that one. Kuhaan ang gossiping inside the church. Pasag din ang ilang mga sala diya, unsa na diya, kay Ginoo na bahala na diya. Naaman ay ginganlan o proper, ayaw na na niyong hilabti. Muna nga kung makigsunan, ay lang yun yung buwaka, pero inyo ning buwako na kung una, makaingon yun mo mga kaigsunan, nga dagan kinig sulod, pero akong ginampo si Ginoo, Ginoo, pag makabalo ganit kong kuhan, wad ada yun, karon moroy na ginitabo. Wala, tao, wad ana na sa church, ng gossiping, tabi-tabi. Mantayon, hitachi, tail bearing, daladalag istorya. Wad ana na sulod sa church, mo muna magkapabungkag sa itong panaghiusa. Mawala minun na wad ana na mga kigsunan, kay dili na mo mission sa itong church. Ang mission mo dito kung ingon sa kung sa kamigo, kung ang pagsangyo sa mga balita, chismis pa lang, dugay na nibalik ang Ginoo ba? Wanay gisayang panahon, di na ta makaagi arthritis. Pero kay lahi man ang atong gigasip, lahi may ato ang haturatong istorya. Kaya nga naman, para lang yun din taon mga kaigsunan nga kita mo'y mutas, ang uban mo'y mubos. Ayaw na, di na mo itrabaho na to isip ang member of the church.
isip membro followers ni Jesus Christ, that's not your work. Dili na ato ang trabaho, kuhaan na sulod sa iglesia makaigsunan. Backbiting, puros mini bakba tanan diri gyud. Puros bakba mo makaguba gyud sa church. Oh, backbiting, ang backbiting mga kaigsunan. Pagpanglibak, kuhaan na. Oh, lahi din ning gossiping, lahi ning talebearing, backbiting. Remove all these things inside the church. Mischief, kuhaan na ni mga kaigsunan, mischievous. This gives division inside the church. Pinakakulba ni. Tanggalan na sa imong kinabuhi karon ug naa man kani. Tanggalan na because you are part of the church of God. The church of the Lord is not the building, it's you. Ikaw ang church sa Ginoo niya, kani naa sa imong batasan, makagubak yung kas plano sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, stop all this kind of character. Pag hinulsol og naa kani nga batasan, kung nakita nimo nga mao ni tabo sa imong kinabuhi, pag hinulsol, undangin na, come back to Christ. Cross that borderline again. Tabok na anak mga kaigsunan, biyain na. Tanawa, unsay giingon sa Balang Kasulatan, Mateo 12:30, he who does not gather with me scatters abroad. Kay kung di gani ka mutabang og pagkulikta sa mga katawhan sa kalibutan, ikaw ang nagbuwag-buwag sulod sa simbahan, dili ka iyas Ginoo, iya ka siyawa. Muna ingon daan Balang Kasulatan, undangin na. Ayaw nagbuhaga. You should be a peacemaker, not a troublemaker, mga kaigsunan. Let us rise up for eternal life. What will you say? Amen. Barog para kinabuhing walay katapusan. Ayaw na pangdamay sa impyerno, undangin na damaya ang tanan nga malangit para mag-reunion ta sa langit, mga kaigsunan. Choose you this day what kind of road you will take. Overpass, underpass. Anar mo yun na. Overpass, underpass. Asam kamuagya ni mga kaigsuunan. Ang atong kinabuhi ni aning kalibutan na heaven is again open. Abri na po ang langit karon ni God is still waiting. Na may kanta na nga waiting, the Savior is waiting to enter your heart. Naghulat ang atong Ginoo, mga kaigsunan. Gusto na niyang tanggalo ng gossiping sulod sa church. Gusto niya tanggalo ng talebearing sulod sa church. Gusto tanggalo na sa Ginoo ng backbiting, mischief, ug uban pang mga maot nga mga batasan. Kay nakita niyang simbahan, hugaw na kay gusto na niyang tanggalon. Ang problema, di man niya matanggal nga katibukan, tanggalo na niya usa-usahon yun ta. Kung imo nang itugyan ang imong kinabuhi karon as a members of the Church of the Lord Jesus Christ, and all of us are ready to cross, and ready to be revived, and ready to be reformed in the name of the Lord Jesus Christ, then let me tell you, let me present again to you, the name Jesus Christ. Kini mao siya ang atong Ginoo, mga kaigsunan. Andam mo sa pupo, andam mo gunit, dagko man ang balod. He will again repeat the words to Peter, come and walk. Dali dire, lakaw ubanta, come on. Manglakaw ta uban sa Ginoo. We will cross the borderlines of our lives, looking unto Jesus, the author and the finishers of our faith. Kung kana mo imong pag-ampo karon, mga kaigsunan, may I ask you to bow your head. Atong iduko ang atong mga ulo, manghangyo ta sa Ginoo og sakto. Atong pangayoon ang sakto nga pag-remove aning mga batasan nga dili panglangit. Atong ipa-remove sa Ginoo kining mga batasan nga dili iya sa simbahan, kining dili iya sa Ginoo nagapadaot sulod sa simbahan, ato ning ipa-remove kay kita magbalik sa panaghiusa. How beautiful it is when God's people are united. Nang ikaw karon nga membro sa iglesia, pray for yourself nga gamiton ka sa Ginoo nga maghiusa ang simbahan, and that will be your prayer. Let me have prayer for you. Amahan namong balaan, daghang salamat nga naa kay saad alang kanamo. You are the cleanser. You will detoxify us with your grace and mercy. You are the consuming fire. Burn our negative characters. Burn our gossipings, our backbites, our mischief, tale-bearing, whatever character that makes the church to be divided. Lord, detoxify, cleanse us, O God. Create in us a clean heart, O God. So much people hear this message,
And those who have heard this message, Lord, they are asking that they want a new heart. And ask you, Lord, in the name of Jesus Christ, give us the right spirit of the Lord Jesus Christ. Lord, for tonight, this is the last night. I am praying that all of us are now ready to accept Jesus Christ as our captain. We are now ready to cross Jordan rivers in our lives and help us to cross in the faith of the Lord Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I pray. Everybody will say, Amen and Amen. Dagang salamat sa atuang pagpaminaw. God bless us all.